Sabado? Biyernes. Wala lagi yun ka sakay sa taxi. Biyernes din suot. Hindi pa dito na ng dagat. Oh, taga din na ka sir. Oo. Cabrieros. Oh. So gingani nagyutan ng taxi nanay kuan. Kaya na sa ginaman may special permit on sa katong pagdihayon. So makaabot na mo bisag asa. Oo. Yeah, pakayuan pa mo katong travel pass to na. Wala na. Wala na to. Wala na. So makabiyahe ng tanang tao ron sa gasa. Ay naganay ko nga single mag-taxi lang kaya hindi mo kaya pa ano. Lagi kay ang ako manggod kay mo tumig. Mga minors ka na. Mo tumig immigration, ya walay kuan, walay taxi ba? Nakaroon bayan naman taxi. Ana na di ay. Wa ko mag-expect na makasakay ko taxi kay gahapon nagbaklay gyud ko padung sa kulon. Wa gyud ko kita taxi gahapon. Pero bayan na sa mo na 15 daghan na kini 15. Ah, okay. May noon. Ang jeep lang may wait lang pa klaro ano sa. Kay ka poy na gyud ko binaklay. Oo, mag-inakawan ka sugad pag-isiki ba? Lagi pila ka bulan gud mag-3. Pugos wag lakaw na kay importante nga mo. Lakaw ya do kanang matugarbon sus lakaw oy kapuya niya may okay ra kung wala kay dala. Oh lagi. Nya din ra man mo pagkuan sir. Nga wala may biyahe sa balay ra. Palay ra gyud. Nya pero nakadawat mo kuan ayuda. Ako gani sabi nga driver priority sa SAP. Dawat yun nakapil ako. Dawat. Wala gyud no kasagaran gyud wala. Pero lang pa daghang nakadawat gyud. Mas daghang nakadawat ka tong maduos kuan. Unta man na pili-pili gyud. Tinuod gyud na. Tinuod mo gina. Kansay kitang dita kuan. Kita dool nila. Lagi. Bagid kitong duli gyud human na lang wala na lang kwarta ang Oo, duli. dool kagamay ra sa gitagaan. Okay ni kwarta ang duli. Padagang kwartas gobyerno tinuod ba gyud? Oo lagi pero ang uban sa tuig paimos mo sa gayon. Problema lang kay ato nilang bulsa ra pa doong ba. Lagi. Sa day problema. Nay panahon nga ngani o tabangunon kay mga tao. Mao gyud. Pero imong asawa naray kuan naray income gihapon. Wala, magani na ko'y anak na nagtrabaho, kuan BPO. Ah, okay. Mao naka-support ninyo. Mo'y nakaluwas na mo kay nahinabang kag may 3 kilong bukas. Oo. Nagsakabok linata. Lagi. Nya, 2 ka buwan ka pin. Mao gyud tinuod. Dako kay tog epekto gyud no. Pero sige lang kay at least para ra magyapon na sa safety. Bahalag imong kalisod at least luwas na ron panahon na. Oo. So unsa man ni gi-check pa ninyo ang taxi? Gi-check pa ni sa LTO or ito party yun. kaning naghimong ani? Di ka na require nila nga marangan. Anya dai approve sila pa mo approve. Kailangan mga special permit. Katong special permit mo toy pangayon mo. Okay. Pero dili tanan na mo nakakuha na og kuan. Special. Kaning among kuan gud. Kaning among kompanya 400 plus na ka taxi, 20 ka pupay gipadagan. Hala. So sa to gi-process pa na ron. Ubang operator sir, padagang na po kumuok. Okay. Pero kamo unsa may inyo ang gikinahanglan sa inyo nga pagka-driver, sa inyo nga mga driver, unsa may wala ra man importante na kay kuan. Katong special permit niya. Wala ang Barbie man magbuot sa plate number taxi managa na sultihan sa nakuha nga. Okay. Nakuha na. Nakuha na sa Barbie padagano ning taksiha na. Bitaw. Mayo na sad swerte kay ikaw may nakauna. Sige mo misura niya. Ano sana ni sila nagsugod og release na ng special permit? Gusto ko na atong Biyernes. Daghan pud ang makakuha sa usa ka adlaw. Depende na. Kasi ba may pila ilang kuan, ang limit gud. Ato pila pa ilang limit? Abot og 200, 400 ana. Ang puto sa karo pila ka buktan, no lagi na sa mga daghan mga operator, sa mga kaning mga usa ka operator, usa ka kompanya 20 pa ka padagan. So, ang nag-apply na ang inyong company. Okay. So kamo dawat ra mo kung sa unit nga inyong gunitan mo toy tawagon kung kisay nanay special permit. Kasi nagda ng taxi unit, amo tay makada. May noon kay nauna ka.
Wala gila, kaya nga ito, pwede mingaw eh. Mingaw gid kay sir. Mingaw eh. Okay, ang uban man good. Ang daghang pasahero ang mall, magkano mga hotel. Oo. Saka ang hotel, wag yung mga Okay, close pa man sa uban. way mga tourist sa lokal. Lagi. Wala. Hadlok pa man kung uban good. Ang hotdog do kay kita anang Mao lagi. kita ko. Pero walay parking lagi sa SM. Nga taxi. Ang gamay mo kay padagan di pa. So walay maka-parking pa. Parking man. So ta. O sige. Way parking mama, anam sa na pasahero mo kuan kay gamay pa kay padagan. Oh, bao good. 52 anyos taga Santa Maria, Davao Occidental tungod sa Ya, pila may kitaon nimo sa adlaw sir nga nagsukad pagsugod nimo. Ang kitag 500 say sobra na. Pero dili jud ka holdi. Ani buntag abot ra kuan, abot gabi eh. Mingaw naman kayo mga alas 8. Oh, wala naman. Sus, nailas da. Ano ro? Sir Raman Street. Pila nakakadlaw na masahiro? Sa tuluro na. Ya, kumusta mong kita? Suday? Ha? Ito dyan, update ang ganyan mo iabang ano eh. Tagpila yabang? 600 na mo. Ikong holdi day pila? Only 150 na mo. Okay. Sugot ra sa dangkuan. Sugod na lang kay masaya labis wajib lagi. Bitaw. Diba, mamaya di gimik abang sa kanon. Lisod day yung pasahero no, gamay ra yung pasahero. Gamay ra. Karon ba ko nakakita sa taxi? Karon ba ko naka kuan gahapon nagbaklay ra ko. Wala may taxi gahapon. Kaya may gapon. Gamay ra siguro kaayo. Wala ka timing siguro sa dagat. Basin. Sa kadlaw ka pila ka pasahero imong na kuan. Hindi mamay. Ay, ikabot na lang makabot og 20 man kay na. Ara, lista tanawa na pila na nakabot. Unsa day ni lista day? Lista mga sir at kontak tracing ko. Mau ba? Di masuwat ko. So, pila na ni kadlaw tulo? Karon na. Dako na di kita ron. Pila na man. May lagyo, double naman. Ay, oo. Mausad no? So mao ni yang gihatag sa LTO nga najud mo ikuan? Wala ila mga requirement. Yun sa ba di kolikon po nila? Oo. Pila kadlaw? Kuan kadadlaw kay. Kadadlaw lahi ba. Ya, dai mo collect ani. Abot office, rahe mo. Kuhaon ra sa nila. Ano? Gyud lagi ba, di mo tugar pasahero asa dia. Iya kuan lugar. Bitaw. Pero ako nasakyan ganina kay wala lagi siya ingani. Pero requirements good kawanan jud sa LTO. Kita gihapon to ninyo inyong special permit. Pasahero may sitahon. Ha? Pasahero nga sa padong. Unya ang pasahero unsa may kinanglan? Ano mo, quarantine pass, permit to travel. Yay nga na mo atutag Mandawi ya diri ta Cebu. Oh. Unsa may ato pakita? Ko ipakita. Permit to travel to Mandawi. Mandawi. Mao ba? Timing nga sa stricto, di ka masudlo. Pero ang gikan dire padong sa SNR wala ray checkpoint. Naagya po na. Tiyo gari agi sa SM. Kasi naam nga pa chikwet. Na day gihapon? Oo. Wala gihapon lusot. Pero So mga yun, asam ta mga yun ang travel pass? barangay. Sa barangay? Nga mo hatag kaya kana sa ladayon? Kana mo. Lisod kong tabag. Hatag siguro ayun. Ngayon ba? Kasi na panahon ng protest lang. Mausad.